Makasaha kita kung mosupak tag balaod, balaod sa yuta, balaod sa Ginoo. So naagit tay sala ana. Pero dunay panahon nga ang pagsupak nato og balaod dili mahimong sala. Kanus-a man na mahitabo? Bawo mo. Wa mo kibaw? Kani kung nahitabo sa tong ebanghelyo. Basta mo supak tag balaod alang sa pag-alagad sa nanginahanglan nga tao kana pwede ra gid nagdi ta kasa mauna kon ang ambulance magdala og kanang sana masakiton or na aksidente, pwede na sila mo counterflow sa traffic. Di ba gidili man as traffic ang counterflowing? Sugato na nila. Pwede na sila mo labang og red signal. Pwede na mo agig one way. Why traffic rules nagiilaan na? Pwede ka nilang banggaan, pwede ka nilang ligsan, basta mo babag-babag ka. Mausad ng mga bumbiro, basta padong na gani na sa ilang pag-atiman aning mga nasunugan, why giilaan ang balaod? No? Ano na siya? So ang panginahanglan sa usa ka tawo aron siya mabuhi mas labaw sa tanang balaod. Ngano man kay ang kinabuhi mao may dugukan, mao may sintros balaod. Ang balaod gihimo para moatiman sa kinabuhi, dili ang kinabuhi maoy moalagad sa balaod. Sige, pangutan na imong tupad. Lingi ing na ba? Nahigugma kas kinabuhi na kanang balaod sa private property. Ano bang maingon din ta? No trespassing private property. Unsama na? Balaod na? Dili. Balaod. Niya kung ang imong balay, ang imong lugar private nimo nga balay. Kung naay mga taong way balay, unsaman imong i-violate ang imong private property aron pasudlo nimo tong mga way balay. Okay. Way balay ba? Way mga balay in taon, way kapuy-an. Unsaman imo bang i-violate ang imong privacy aron mo welcome ka atong mga way balay nga nanginahanglag balay? Giling nga imong tupad na okay nimo. Na so good na hunahuna siya. Patyon pa lang taana. Balik tas uno kinabuhi mao'y atong alagaran. Ikaw niya pader ang akong kinabuhi. Ang akong kinabuhi ug patyon ko anag mga tulisan na sila. Nya way balay, nya patyon ko. Patay akong kinabuhi. Nya karon between sa kinabuhi nga maayong pagkabutang o sa kinabuhi nga bati pagkabutang, kinsa may alagaran? Hoy, kinsay alagaran? Ang kinabuhi ba nga maayong pagkabutang or kinsay mo alagad? Ang kinabuhi nga maayong pagkabutang o kaning kinabuhi nga nagkalisod-lisod? Ang kinabuhi nga maayong pagkabutang, ikaw may mga pagkabutang des imong balay. Ang katong niduol sa imong private property nagkalisod-lisod man to, naara man to maghigda sa kilid-kilid, imo gid nang alagaran. Mo na niingon si Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, unsa man mao na inyong gibuhat nako. Nya napagid sa isugo, kung gusto kang mahimong labing taas sa tanan, kinahanglang mo alagad ka sa labing ubos.
ang pinangga sa Ginoo mga igsoon kana gyung mapaubsanon og naas labing ubos nga kahimtang. Timan gina ha. Lingay mong tupad ing na pinangga ka kas Ginoo. Pinangga ka. Ay, kusog ra ba kita yung love jud ko ni Lord kay nakadaog jud ko loto. Love jud ko ni Lord kay na-promote jud ko sa trabaho. Love jud ko ni Lord kay nawagtang ng akong cancer. Love jud ko ni Lord kay nakapasab jud ko sa board exam. Love jud ni Lord akong anak kay natapnat sir gid siya. Oh, yang gihigugmas Ginoo karing labing ubos. Kung kanang imong anak nga natapnat sir unya mapahitas o na kay na gilab na ni Satan. Ikaw nga nawa na kay cancer unya mapahitas o na kay ka kusog na kay kang mangaway sa imong isig ka tao unya hadlok na kay kang masakit mo nang di na ka mo welcome og mga masakiton kusog na kay kang mo tap sa imong naong kay hadlok jud ka matakdan. Oy, di na ka pinangga ni Lord. Di na gani ka mutipon sa mga taong mga masakiton, di na gani ka muduol sa pundok sa mga tao kay hadlok jud kang matakdan. Magsige na kagdaan ang sa tawagan na kanang holy di man na holy water kanang sana alcohol kay di jud kada nimo hikap ana dayon kada hikap ana dayon. Oy, di na ka pinangga ni Lord, buangon na ka. Na mao na sa unang pagbasa si David ba 8 ka anak ni Isay, ikawalo si David kamanghuran unya adto mo pili sa 8 ka anak ni Isay nga lalaki ang Ginoo ug bag-ong hari sa Israel. Mao na nga pag-agi sa 7 katong maguwang nga mao gyud pinili sa amahan nga posibleng adto kuhaon ang hari sa Israel, wa ginapilian ang Ginoo. Nya ningon dayon si Samuel, maora ba ni imong mga anak sa tuway usa manghod nagbantay sa among mga hayop. Kana bitang igsuon nga maoy palawgon sa mga hayop. Unsa man na sila? Sulugo. Dinaog-daog na mo'y mo kumpay skanding, mo'y mo laog sa baboy, yang uban dito nagskwela, ang uban dito nangaon niya siya dito adto ra gyud manilhig adto mao na trabahong David. Ang iyang mga igsuon ni tambong sa kumbira nga espesyal nga kumbira nga gihimong Samuel, si David tuwa sa giingnan to sa amahan, dito ka ay pag-apil din sa kuan man ka patambungon man ka bantay ito mga hayop dito maunsaw niya to. Wa kay labot bata pa ka manghod ra ka di pa ka angayan nga motambong ani dito ka pagbantay dito ato man lang sa David ana mao to nga niingon dayong Ginoo di ko magtan-aw naong tan-aw nako ang kasing-kasing pero si David all of the above ang kasing-kasing nindot ang iya sang naong puwa-puwa nindot pagyog mata unya gwapo pagyod kaning nagwali sa inyong tan-aw now naong ani pilion kas Ginoo ang naong ani oy sus di ni pilios Ginoong naong ay mo na naningkamot na lang ko sa akong kasing-kasing kutob sa mahimo. O nang gipili-pili sa tingin ko sa Ginoong mahimo kong pare tungod tingay sa akong kasing-kasing. O na nga di man gini attractive akong naong iyong Ginoo, imo alang attractive imong kasing-kasing. Higugmaa ang mga kabos, higugmaa ang simbahan ug pag-alagad gyud sa tanan. Mo na karon nang himo tag balay pero ako wa jud ko maghimog akong balay usay padungog-dungogon ko sa akong maguwang. Then siya, ikaw ba sige kag panghimo ana mga balay napay mga staff nimo diha tag milyon-milyon na ila mga balay nya ang atong balay tan-awa ko nun ingon dayon ko oy ilubong ratas yuta may nalangan ini do na tay gipuy ang balay nako gihuna-huna ako no ninyo be kadtong balay natos una nga nagsigig irog-irog inana perti taong gabuka
ikumparar ani karon nga atong balay nga gipuy-an hay may nindot insya layo ra gyud kay tugbiya nakaunara man din na ngano magsigi pa mamukunahuna ana nako inyo man sa ding balay nga ako mga igsuon na man sa sila mga balay ako man sang gihimuag balay pero ordinaryo lang balay pero wa ko maghimog ako nga naman maghimo pa kog akong balay kadako na kog balay dinis kumbento napamay ko gihimo ro 3-story building puyo sa ko diha ing kadi man gud nimo balay kay palagputon man ka diha mga pila lang ka tuig ikan karon hinginla naman ka dinhi aning parokya asam sad ko ibutang adto na sad sa laing balay nga gitawag og simbahan oy kanindot na kog balay di ba kamo unsa may inyong balay nindot adili nindot moingon gani kang bati buangon ka pasabot nangumparar na ka mapahitas-o na ka masidahon na ka ana nga tungod niini nawa ko mga ambisyon og akong kaugalingong balay og akong kaugalingong bahandi mao na nga sige kog baligyag slots og ang kining ato mga slots mipanindot ni sa simbahan dili lang din sa atong parokya kung dili sa ubang mga parokya ni panindot ning ato mga slots so pakpakan nato ang mga slotters salamat kay ninyo di lang ko mo update o sa karon kay atong tingbon ugma mo panindot niyo muhatag pagid ni katagbawan sa mga gigutom tungod anang sige natong panghatag og mga bugas dili tingali sa tanang higayon pero naagyoy malipay sa matag higayon nga manghatag na ta at least 4 times a year manghatag tas mga kabos nga pamilya pero kini nga to mga suking paminawan din magsigilag balik-balik naasad sila once a month ngunang akong point ba hinaot unta nga ang Ginoo malipay magtan-aw sa atong kasing-kasing dili ta magsigigtuman anang balaod kana bang mga proper laws kana bang gamito na to ang balaod aron protektahan ang atong kaugalingon kung dili gamito na to ang balaod aron higugmaon o protektahan ang atong isig katao mo bitan ang moingon jud ko kamong magparking anang karsada public na karsada, barangay road or national road or provincial road inyo ng parkingan mga buangon mo wa ninyo protektahi ang kinabuhi sa inyong isig katao ang inyo ragyong kinabuhi ug ang inyong kahayahay mo inyong gihuna-huna tungod lang kay duol na sa imong balay tungod lang kay yuta na nimos una nya imong gidonate para kay imong karsada do na kay right pagparking diha di ba? Kamong naghimog mga tindahan nga naa gyud kilid sa karsada ang inyo pag yung atop-atop sa tindahan hinig-ukab mo sud nga ris karsada mga buangon mo maninda mo aron mo mabuhi unya marisgo ang namalit ninyo maigo sa mga nagdag motor maligsan pila naman ka buok insidente nga namalit in taon ang bata pagdaga niyag balik ngadto sa ila naligsan nya kulatahon ra ba ninyo ang nakaligis kay nagdanghag kanay kulatahang naninda nganong naana naninda diha sa kilid sa karsada nya matraffic pagyud labi nagdaghang mamalit nya anha pagyud i-parking ang mga sakyan ng dagko inig-deliver sa mga kanang naang kunuhay ilang paliton nga mga stocks anha pagyud i-parking atubangas tindahan porti na lang gamayas na hibiling dan di man ang ilad ang pagpanginabuhi pero maamong sa dang laing kinabuhi wa na sa naayo lingi ay mong tupad ing na wa ka manindas kilid dan ing na huna-huna ba imong silingan kamusang nangural sakto man ang pagpangural sa balay kay protection man na sad sa imong kinabuhi pero ang imong kural nakawagtang nas agianan sa imong silingan nga inig abot nas mga
kanang mga emergency, di na in taon sila kadali-dali o ikyas sa emergency kay naalihan sa imong kural. Guba na lang sa kanang kural ni mo no? Di naman mo sanong. Kung ang inyong kural nakaproteksyon ninyo nga di na mo sudlon sa tubig iniguan, pero ang inyong silingan nga pobre mao intaw naganto sa tubig nga musud unta moagi unta nang inyong nataran nya adto na noon mo muli lunop sa ilang balay nga tagahawak tagatuhod ng tubig didto. Gupa na lang sa ng kural ninyo or busluti paagiig imburnal sa ilawom aron dunay kaagian ng tubig. Ayaw sad itugot nga ang imong silingan kada uwan sige lang taog antos ligo anang swimming pool nga wa tuyua. Mga tug ra badayon mo og kanina akong iwali. Ay mo tugtog diha. Agi mo'y ayo. Una-una. Kita na dinining kamot kita nga ang ato mga silingan ato gyung maatiman. Muna doon natin agianan nga dako-dako atong gipanghimo hangyo ta ato mga silingan gipanghangyo nato. Anang pasalamat sa ko sa atong kapitan dinhi si Cap Victor Comendador kay supportive kay siya sige pader ato ning lihokon nga maayong-ayon ning atong drainage o mga agianan. Nako support sa ko nimo Cap ja support sa ko ani. Sige suroy na mo diri among tagaan og hopefully mo na hangyo sa kodinis ato mga kasilinganan magmanggi hatagon ta para sa kaayuhan sa publiko. Hangyo si Mayor Aljo nga kung mahimo gani unta pader makahimo ta diha og kanang kuan gyud lapad-lapad nga karsada nga mosud gyud sa interior diha sa inyong lugar aron naay mga emergency makasud ang bumbiro nako sige kuan ganing mayor atong suwayan na suroy-suroy mi ngadto na din lugar nga 3 meters ra gyud distansya at bang namang balay nako hain ka ning balaya atong gubon ingon sa ayaw sa paderoy kana lang 3 meters pa din nako nya dito 5 meters nya abot ini 3 meters nya ang karing unahan di kalusot niya bumbiro sunog rin tanan ka mura de masib sa amo pa ng pamalandungan nako ikaw na anak ka bahala ka diya patyon ka na sa mga tao bahala ka diya pasabot ba mag-isig tagtanaw unsay akong ikatabang aron manindot ang among katilingban aron ang matag-usa makapahimos sa gitawag natong seguridad sa kinabuhi. Kay ang kinabuhi usara man ang akong kinabuhi ug ang inyong kinabuhi parihara man kung ako ray secured niya kamo na miligro hasta sad ako mamiligro nga di kasud og langit mo ni kanato mga barangay officials mga government officials nga siguroon lang ilang kinabuhi pinaaging corruption unya nagilaid sa kalisod ang atong mga constituents na miligro na sa nang inyong kinabuhi sa impyerno. Kami sang mga pari, mga obispo nga naniguro lang nga madato mi pero ang amo diha gani mga staff sa simbahan hastang mga parokyano nagilaid sa kalisod kasab-an pagyud og dili mosimba i-close pagyud ang kapilya kundi manimba namiligro na sa mianang di kasud og langit di ba ako okay ra nako wa ko'y kaon dinhi basta makakaon lang ning akong staff usahay ra ba libakon ra ba sa kog unay ani nila pero sige lang okay ra gyud kay na bitaw halag magkaon kog luy-ag asin kay mao man kinaon ako sa una basta sila secured lang na magay panahon nga nai-offer dinhi makakita ko lami tong gi-offer da ini kadto nako sa lamisa wa na diha putos na last offer mo ina kay gipistahan na di man ko masuko ingon ra man ko at least nalipay sila saya makapangutana ko sa lami atong biko nga gihatod diri katong chocolate nga gi-offer unsa kay lami ato tan-aw nako diha mga kuan na malang mga kanana malang mga tak sa chocolate na hibilin ba
mga abog-abog na lang. Ako taong anaon usahay, lami man di ay. Pero di man ko masuko ana kay ingon man ko ibutang kay nas lamisa public na nato, pero pag huna-huna sad mo sa uban. So ngato sang mga cook in town, ila in town pamuston ana ang plato-plato nya butang agngan. Basta na gani mga kanang ingon ana ba, ila din ang putos-putoson nya butang agngan kay naman sa giuban nga di gyud mo tahod ba nga di gyud mo huna-huna nga napaday koy mga kauban. Pero normal ra na siya. Sige lang, di alam mo. Natag-usa nato mo huna-huna ana. O mauna ang gikinahanglan sa Ginoo, mauna ang balaod nga gipangita sa Ginoo. Ang balaod gamiton para sa tao, dili ang tao gamiton para sa balaod. Nindog na ta.